Teacher Bert. Ano ba ng kwento? Yes! Ang kwento natin ngayong hapon ay papamanggakan nating The Three Little Pigs. Handa na ba kayo? Yes! magaling. Okay, let's start our story. One day, there are three little pigs. So naay tulo ka baboy nga natulo sa iyang mama. So naingon iyang mama nga dagko na sila, so kailangan nila nga ma-build ang ilang kaugalingon na puyanan. Sa ilang i-build? Okay, puyanan. Okay, by the following days, the three little pigs are planning to build their own house. So lakaw sila sa ilang mama o niadto sila sa bukid o nagplano sila nga magtukod sa ilang kaugalingon nga mga balay. Then, they build their own house. O ang una nga balay is ang dagami. Kailan mo dagami? Kanang nasa humay, which is dali ra kay siya buhaton. And the next is ang panit sa kahoy nga makuha ra niya dinha sa kilid-kilid. And the last one is ang iyang gitukod na balay kay bato. Sa iyang gitukod na balay? Bato! Ang first, sa iyang gitukod na balay? Ang gagami. And the next is panit sa kahoy. Very good. Ang wolf. Kayo lamon sa wolf. Okay. Niadto siya sa balay sa merong nga baboy. Unsa iya primero unsa ni nga balay? Balay nga gibuhat sa dagami. Niingon ang wolf. Little pig, little pig, little pig. Pasudla ko siya sa iyang balay. Pero ang baboy niingon, dili siya pasudlon. Unsay gibuhat sa wolf kay wala man siya pasudla sa baboy? Very good. Gihuyop niya ang balay. Unsay nahitabo sa balay? Very good. Naguba ang balay ni baboy nga ihingo sa dagami. Kung magkaduhan ni dagan ang baboy dito sa ikaduhan nga pagsukon. Ang balay ihingo sa panit sa kahoy. Unya niingon dayon ang wolf. Baboy, baboy, pasudla ko. Pero unsay gitubag yapon sa baboy? Wala gyapon siya pasudla. Very good. Unsay gihimo sa wolf? Gihuyok. Naguba na sa wolf ang balay nga gihimo sa stick. Pagkahuman, nidagan ang duha ka baboy. Asa sila padulong? Sa isa ka balay. Isa ka balay nga gihimo sa unsa man klase nga balay? Bato. Very good. Ang duha kanya kay igsuon. Asa siya niadto ang duha kay igsuon niya? Sa balay. Balay sa iyang ikatulong nga igsuon. Usa ni nga balay? Oh, very good. Usa gyud sa baboy. Sina Nagsingita iyang duha kay igsuon napasudla ko sa inyong sa imong balay. Nagdagana ang duha kanya ka igsuon. Dayon, ang wolf ni adto sa balay nga bato. Ang iyang katulunga igsuon. Niingon gyapon siya nga little pig bato. Unya kay lig-on makayo ang balay sa iyang ikatulunga igsuon. Gihuyop sa wolf, wala na uba. Kay tungod sa kalig-on sa iyang balay. Unya, Sa wolf ang balay sa unya, naguba wala. Okay. So wala man naguba ang balay sa kuan baboy, maong nakita siya pamaagin na usapon ni nako na para makasulod ko ng balaya. Ang buhat na sa wolf is nisaka siya sa atop unya, nisulod sa katanaw na mula salida ni kanang Santa Claus, kanang nasunog. Diya sa nisaka sa atop unya, nakabantay di ay ang maguwa nga baboy maong iyatong gisunog ang zaman. Ang gisunog nga is kanang murag kuan ba kani
o kahoy. Nya napasok na yun ang wolf. Maong nakita ninyo na nasunog iyang ikob. O muna siyang napasok, nya nagdagan-dagan din siya. Sunod is muna to, wala na rin siya nibalik. Unya, muna rin ang pinakalasan is wala na nibalik ang wolf. Unya, happy na rin sila kay wala na ang wolf. Unya, wala na rin sila mo, school na rin sila. Nakasabot ka mo tanan sa story? Nakasabot bagid mo? Pila man sila igsuon dari sa story? Tulo ka baboy. Ang pinakauna nga baboy unsa man iya nga balay ang gihimo? Dagami. Ang ikaduha unsa man ang balay? Ang ikatulo? Sa paghimo nila sa balay, kinsa man to nga kanang animal ang ikuan sa ila? Kanang ang wolf. Yung sa ilang balay? Gihuyog sa wolf. So kaning story, unsa man inyong nakuan nga lesson nakuha? Unsa man yung nasabtan? Nga magkinaunsa man magtinabanga gid ang magigsuon, no? Na kani silang duha ka pigs gitabangan sa ilang isa kay suon na para lang makasilong sa balay or para dili sila mailabtan sa usa. Wow! Dahil dyan, dagdagan ni Teacher Rosalia. Teacher Rosalia. Okay. Unsa man ang naay moral lesson sa story? Dili mag pinapulan. Kisa may mga tapulan diri. Okay, dili dapat magtiyapulan. Kay in kaso, nga kung naay moabot sa inyo nga mga pagsulay, dapat likon mo. Sa isa ni Bigsoon nga nagbuhat og bato nga balay. Okay, very good. So, unsa man ito? Dili ma? Tinapulan. Okay, nasabtan ba? Nasabtan ba? Okay, kung nasabtan